Now, sumala may gala ni Trillanes nga asa na tong iyahang mga litaniya diri mga igsoon nga nalipay kuno siya mga higala nga iyang napagawas ang tanan. Sige Tonyo, imo na pod. XFM Katropa. Well, I'm relieved na sa ngayon, sa wakas, no? After 10 years, ay kinumpirma nung AMLAC yung aking nilalabas sa taong bayan simula pa noong 2016. Yun lang, nalungkot lang ako na hindi naniwala yung mga kababayan natin yung una ko itong inilabas. Ngano ka dito na dairon? At pero ngayon, nandito na, no? Ha? At sana ay tuloy-tuloy na ito para matanggal na yung mabasag na yung pagpapanggap ng Duterte family na sila ay mga simple mga tao. Pero dito nakita natin, bukod sa kurakot sila, yung pera nila galing sa illegal na droga. So yan, maraming nabudol na Pilipino dito sa ginawa nila simula noon hanggang ngayon. Sana po mamulat na sila. Okay. Sir? Kina. So nalipay kuno siya kaayo mga higala, gumikan kay nituo na daw ta. Sure dia. Ultimo gani ang AMLAC mga higala, ang AMLC gipangutana kagahapon sa hearing. Gipangutana, wala ko nakuha ang video, pero gipangutana siya mga higala ni Janet Garin. No, gipangutana siya ni Janet Garin mga higala. Unya gipakgang pud siya ni Luistro, kay ningon si Luistro nga ayaw na kay probing question na kay nangutana man gud si Garin, ningon siya nga sa kinibang nakita nato karon nga irregularidad kuno no sa SALN sa Vice Presidente, makaingon baka no probable cause ba ni siya? Di ang ultimo ang taga-AMLAC di mo comment, no? Dili siya ingon mga higala nga naman, pwede ma-explain man na nimo. Na ay time mga higala, doon ay lugar kung asa na i-explain kung mauna man gyud ni kay naa naman gyud ta sa impeachment mga kaigsuonan. The right place to explain ni ana mga higala is ang kini mga igsoong sa Senado. Dito nga naman ma-explicar na mga igsoon sa mga abogado ni Sara. Diha may gala ug mo-attend ka ng hearing sa Committee on Justice or COJ mga igsoon or Committee on Injustice may tawag niya na. Wa kay laban diha. Dili mo equal footing diha nga naman. Member sila sa committee ba, chairperson ang isa, unya ikaw diha resource speaker, bulihon gyud ka diha mga higala abogado kang sarang mutambong-tambong ka diha. Bulihon gyud ka nga naman ang ilang clarificatory mga igsoon aron na gyud pagkumpirma kung naabay mga aron pagdugang nila mga higala og mga ebidensya. Mao na siya tinuod diha mga kaigsunan. Pero kini sila tanaw nako, kining mga bugaduhan ni Maygala na may mga bugado ani. O kini si Abante ay nalagi na iatras na daan na si Abante. No? Pag-abot karon mga higala sa trial proper, magkapunga-punga ni sila ba? Ngano man? Pananglitan ko kini. Tagaan na tong pagtagad. Granting without conceding may gala kining for the sake of discussion. Kining ingon mga higala ni Trillanes nga kwarta ni Samioy nga drug lord kuno nga gihatag may gala sa mga Duterte kay ang wag gyud kuno ilaing source ang mga Duterte's kwarta. Druga ra gyud. Ay! Unya kay kahibaw man gyud mong di na tinuod mga higala. Karon, pangutanon gyud na diha maigsoon nga kanang isa nimo nga ingon nimo ba nga nagdeposit si Samioy og pila to ka milyon, no? Nga nagdeposit 2011 sa SM Lanang Premier dito nga BDO. Nganong makadeposit man siya ng mangutan namin nimo Antonio. Nganong makadeposit man siya ng pitsaha anang lugar nga kanang bangkuha nag-open na diha kanang branch adto pa mang 2012. Sabot pa sabot kining imong ebidensyang gihimo napod ay mga ghost bank ani. Pero you cannot do that in the hearing. Sa kaning hearing you cannot do that. Di ka pangutan. Di pwede. No? Pag-abot dito may gala Senado, pwede na mga kaigsuunan. Pwede kang maka-object ang mga abogado, mga higala ni BP Sara. So kanang ilang dili pagtambong karon dili ni tinalawan. No? Kining dili nila pagtambong mga higala sa
committee hearing sa Committee on Justice, dili na tinalawan mga higala, kundi calculated na siya nga lakang, calculated na siya nga move mga igsoon nga, sige, if you are really, may convinced sa magyud mo, ang problema diha, kay ultimo ang pagpalusot nila karon sa kini mga higalang impeachment from the committee or from House of Representatives, paingon nga to mga higala sa Senado, medyo tagilid pa. Bullseye! Bullseye! Nga naman, dunay mga kaniadto kaalyado ni Tintin. Ang karon na ginahinay mga higalang iskirda. Kini pang uban, pera de los buenos may gala. Uban, kini pang congressman nga. Pagtanaw nila nga, oy, simiipit taning atong giubanan karon kay murag naman nanimaho naman. Di ta dire. So for example, may gala kining grupo nila Ronaldo Puno. Congressman Puno. Nga dili gyud mo tuo mga higala kang Madriaga. Di gyud sila mo tuo kang Madriaga ano man. Sige kaingon ko na mga higala, lisod magutuuhan si Madriaga ing nangano. Piniriso na siyang daan. So pwede nga na naghulhog niya, and in fact Madriaga has nothing to lose. Ang iya gyud may gala kung doon na may gibaat nga kwarta ng iya gyud income ra iyaha dia may gala. He has nothing to lose. No liberty may galang mawa niya nga naman in the first place karon may gala. He is already a person deprived of liberty. Ay! Piniriso na gani. Mapriso pa rin ang piniriso. At least may gala na priso pero ni earn. Ay! Munay karon ang ubang mga congressman may gala pundo paniin sa uban tanaw sa nila nga. Klaro na gyud kain eh. Dili naman ni due process sila gibangita diri salida naman eh. Bantayan sa uban may gala. Kay gusto mo naman pa-explainon yun, niya accountability, proceed na nyo na dito. Ang pangutana ron kay, wala man sila number para mo proceed. Una-unaon, good name mo bay, naka-establish na good sila og sufficient inform ang reklamo atong pari may igsoon sa Balya. Di ba? Sa Balya et al. Naka-establish na sila sufisyente sa purma. Gawas may gala sa sufisyente sa purma, sufficient in substance. Establish na. Gawas pa niya na may gala, sufficient in ground. So unsa pa may kulang karon may gala? Kulang pa mahuman ang script manggod. Sige sila, hawak daw nila ang bit. Actually, ni-action na silang kabalaka kay basin may gala ka ng ilang kahago, tama na diya silang komitiba. Kay ang pag-impeach ni may gala on the level of the House of Representatives, dili man pwedeng ang ilang committee may mubutar. They need the numbers may gala of the rest of, the majority or even the 1/3 mga higala of the number may soon of the House of Representatives sitting karong mga panahon na. Bullseye! Bullseye! Unya karon kay naginahinay na mga uban og ultimo ako Bicol may gala nga. Kanang gigikanan ni Saldi. Nga mo ingon naman kanang sa Amlak di gyud na po kuan kay ma-explain gyud na ngano nga kuan. Kay nakita ba gud karon mga igsoon nga kumbaga ang COJ or ang Committee on Justice, they are producing evidence, They're producing evidence for the complainant. They are the prosecutor pag-abot mga higala dito sa Senado, but then again, wala, di ba ang the burden of proof may igsoon, tuwa man unta dito sa gapasangil, karon ang gapasangil, wala, nagkaon na lang popcorn. Nagtanaw nga naman, ang komitiba na'y galihok para niya. Ang komitiba na'y gasumon og mga kuan. Unya, kanay pagay galagi, almahan pag sa bibila may igsoon kabaga kongresista og mga abogado. Gumikan kay, matawag naman na may galag fishing expedition lang gihimo. Gumikan kay, dito sa original nga complaint. Pero karon nagsigi sila panguhag resource person para unsa. Sige, kaingon ko na may galasong komentaryo. Ako nagtoo. Nya kini may igsoon is character assassination. Dili na ni due process. Drama na ni. Bullseye! Bullseye!